Usa sa mga pugong aron malikayan ang tubig baha sa barangay Banyadero mao ang pag-improve sa mga kanal. Kini mo ipamahayag ni Barangay Kapitan Roland Llantos atol sa programang Operation Aksyon Kasayuran dili palang dugay. Matud pa niya nga kini nga proyekto ang priority sa barangay, ang pag-improve sa mga kanal, ilabi na karon nga nagsigi og ulan og masinati gayod ang pagbaha ug ang ulang makasinati niini ang Purok 3 ug Purok 6 sa maong barangay. Ug posible nga karong sunod tuig sugda na ang maong proyekto nga ang pundo niini adto kuhaon gikan sa city nga ayuda sa barangay nga 500,000 pesos. Ang flood prone area na to kari man gyud sa Purok 3. Unang kanang amo ang kanatong gate diya karon sa niya ato nang 100% open gina siya kay kana siya pag masiya ulahita og abri ana mo taas gyud diay ang tubig. Manang maglangay na mga kuan diya kinahanglan og sakayan. Oo. Murag man ang napitang Purok 3, Kapitan Porsio. Ang exit ng tubig yan kanang diya bitaw boundary bitaw sa Laman Banyadero kanang creek diya. Mao man ay gate sa kuan diya. Na may gate diya sa niya. Kanang gate kung masirado na siya mo na musaka gyud ng tubig bisag hinay pa ang ulan. Kung ano gyud ang improvement lang gyud sa mga canals. Sir Joel, mao gyud na. Muna atong number 1 nga atong gi-priority karon mga sa canals gyud mao na atong gi-kuan. Then katong naamantay katong sa 500,000 nga barangay aid diha na mo ang kana nga budget kanang 500 diha na mo mabutang sa kuan canals. Si Banyadero Barangay Kapitan Roland Llantos. Gidugang na Llantos nga ang Purok 6 ay makasinati pagayod og pagbaha tungod kay ang kanal sa New Road sa Barangay Karangan wala pa masumpay ang maong kanal. Kung masumpay na unya kini, posibleng nga wala na tubig nga moagi sa dalan sa Barangay Banyadero. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 katuig nga Archdiocese sa Osamis, Danag sa Dakbayan.